ang klaro kaayo nga standard ni Kristo aron iya tang dawaton isip iyang mga tinunan or mga followers, mao gyud ang pagbiya sa tanang tao o pagbiya sa tanang mga butang nga atong gihuptan. Sige, lingiyay mong tupad ing na nagsunod ka ni Kristo, ing na kano, or tinuod ba kang sumusunod ni Kristo? Kay lahi ra bata usahay ug di ta kabantay mosunod tas Ginoo sama nang mosimba ta, moampo ta, mubuhat tas mga butang nga gisugo ni Kristo para maka tigom taog bahandi, para maprotektahan ang atong mga mahal sa kinabuhi. Mao maginay common, Ginoo, simba gyud ko, magtinarong ko haron imong panalipdan sa kadautan ang akong amahan, ang akong asawa, ang akong bana, akong mga anak, akong mga mahal sa kinabuhi. Magbinuotan ko, Lord, magsigi kong ampo, magnobina ko, mutuman gyud ko, di gyud ko magpakasala, kay aron mo asinso, maluwas ko aning among kalisod, aron mo lampos ning akong mga anak, niya mahawas mi aning among kalisod. Mao day na, di ba? Ginoo, magampo ko, magtinarong ko, mutuman ko sa imong mga sugo, pamasin maayo unta ko ani akong sakit nga kanser, aron mabalik ang akong maayong panglawas. Ana, mo nay ato. Sakto na dili. Ha? Kung ibase nato sa tawhanon nga sukdanan o pamaagi, sakto kayo. Pero ari ka ni Kristo, labi na sa atong ebanghelyo karon, sayop, dakong sayop. Unsa man tay iampo, sa pag-ampo, Ginoo, makat-on unta ko pagbiya aning akong bana, aning akong anak, aning akong asawa. Makatugot unta ko nga mawa ning akong mga ginikanan, kining akong mga mahal sa kinabuhi. Ginoo, dili unta ko mahangol aning mga butang nga imong gihatag nako sa maaning yuta, balay, kwarta, dungog, gahom nga imong gihatag nako. Ako unta ning gamiton aron malipay o mahamugaway ang akong isig katao. Bahala nag ako'y mapobre o kaha ako'y mamatay. Ana, mo na'y saktong ampo, mo na'y giampo ni San Pablo diris unang pagbasa, niingon siya, karon nga wa na ko diha ninyo, mas tumanon unta ninyo ang akong gisangyaw, aron ko mahimos ang mapagarbuhon nga nisunod gidi ay mo sa akong gisulti. Nya ako andam kong magpaaga sa akong dugo, kay gipreso naman siya ni. Kung mao man na ang gustos Ginoo nga moagas ang akong dugo, aron akong ipakita ninyo ang akong paghigugma, ikalipay na nako. Nindot ano? Pagkanindot kaha, kung ang ato mga leaders sa kalibutan, labi na sa ato mga political leaders, sama ani karong mga leaders diha sa Amerika nga nag-eleksyon, mauna unta ni ang ilang paradigm. Kana bang mga leaders nga dili magsigig hunahuna sa ilang kaugalingon, dili magsigig paningkamot para sa ilang kahayahay o seguridad. Kana bang anda magpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Maunay standard sa Ginoo. Giko na bilingi ako no imong tupad. Ing na pakamatian tika. Ing na pakamatian tika, pero okay ra gid nako mamatay ka. Ing na ako kang pakamatian, pero okay ra sad nako ikay maunag kamatay. Pasabot, why attachment
sa mga butang o mga tao sa kalibutan. Unsa may atong sentro, ang pagsunod ra gyud Ginoo. Kana ra gyud. Nya mailhan na nato kini mga attach kay sa kalibutan nganuman magsige na silag away. Ngunit kaning ato mga kadaghanan sa ato mga leaders karon dinis Pilipinas, mga political leaders, apil naman sa tingali kaming mga church leaders, nag-away-away. Way hunong ilang away. Murag duha na katuig na kung paminaw, tulo na hapit. Sikig yung away. Kana mga tao na nga dili gustong musunod sa standard sa Ginoo. Ug mauna ang hinungdan, mga lusno ta. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, kung makig-away ka og hari or magtukod bakag tore, ayaw pagara-gara diha. Bana-banaa gyud og duna bagyog kay igong kusog og igong kapasidad sa paghuman ni ana. Kay inig sige kag sangyaw nga buhaton ko ni, pero dili day ka makahimo, kataw-an kas mga tao. Sama pananglitan kaning makig-away ka aning kani bang sala sa atong katilingban. Unsa maroy problema sa atong katilingban? Drogas, smuggling, corruption, kaning immorality, kaning grabing bisyo karon, kaning sugal nga hastang mga batanon mangawat na tungod anang ilang sugal nga ingon sila unsa na scatter ko no, sikat man kay na scatter karon. Lingi ay mong tupad ina nag-scatter sa ka sige ka scatter na kung akong nahibawan sa una scooter man to, scooter karon scatter naman. Sangan palang daang scattered gyud, katag yung agi, bungkag yun ang inyong relasyon, scatter gyud. Maubitan nang doon na tayo giingon nga recollection. Unsa mo nang recollection? Tipunon pagbalik ang na-scattered. Nanaam sa des online ang scatter, di perti na hinoong skatira. Kaning ako binuang ra ni ko kibawan. Pero mao na rin hitabo, kinsa man nga leader nato sa atong nasod ang manghambog nga ako nang atubangon kining maong mga problema, kining kagutom sa mga tao, kining atong kakuwang sa infrastructure na kung mo bagyo lagamay, baha dayon, siging baha, siging kamatay, wa pa gani kusog hangin, uwan ray kusog, nangamatay na, unsa nakagpunan paginirog hangin, kusog niya, uwan, kusog, perting pataya. Kinsa man nga leader nato karon din his Pilipinas ang tinuod nga makaatubang ani. Luos man lang na silag panghambog nga nahimo ni nako, himuon ni nako. Pero wa may nahitabo, katawhan ta matud pa ni Kristo. Pag ingon-ingon ka, himo kog tore, nya di day mahuman, na katawhan ka. Himo kog unsa pa diha? Nya di ay mo ipikto, katawhan ka. Makigubat ko aning ni ang mga tawhana, kaning mga adik, kaning mga drug lords, ako ning pulbuson sila, nya wa di ay katawhan ta, di ba? Himo ko aning kumbinto, zaman nya wa di kabayad sa kuan. Amo na wa sa kumuhunong sige baligyag slat nganoan kaya nga kung gisaad pagtukod aning kumbinto, pag renovate aning simbahan, apil na ng atong mga gipang commit dito sa una kanang kapilinya, katong kang Bishop Chupilo Kamomot, katong sa tuingan ato National Retreat of Priests, mga dagko kayo ni mga amount hastang phase 2 sa kapilinya nga kong commitment
Di ko muundang og baligyag slot hangtod masettled ni. Og sa inyong paminaw, sukad ko naglingko diri, hapit naman ko tingali ani balhina. Sa inyong paminaw, gituman ba na nako? Kamo mutuman mo? Anda mo palit og slot, kaya ako di man jud ko mauwaw baligyag slot. Hangtod mga pislat, sige jud kong slot. Ako ng commitment og nahibaw ang Ginoo nga ako ginang barugan, bisan pa og naay dakong halin or way halin, pero dako-dako na biatag halin, arang-arang na may nainaon nga naka-feel na mo ba nga wa gid ini kapuslanan ning sige tagpamalit og mga butang aning kalibutana unya maigo ras baha, sige kag palit og sakyanan maanod ra inig baha ni Christina, am sa to Christine. O ana ayn lang mong palit ana, ipalit ra ko nag-slot di gina maanod. Nya sa ato pang pagsigig palit og slot, maluoy pang Ginoo, ilikay tas mga dagkong katalagman. Ningon lang ng Ginoo, amang gyud ka mo ikasapar diha para sagang aning baha, din alang nako pauwanon. Awa na baha. Di ba? Nga naman, sige naman tagpalit og slot. Ang Ginoo man gyud na mo hatag. So ang atong SBF dag para ibayad nato sa atong mga contractors na naman kumbinto, functional naman siya. Wa pa lang ginato i-fully functional kay tungod lagi na pay ginagmayng ayuhonon unya ang usagi diha wa pa nato mabayri ang ato gyong main contractors mo nang maikog sa tayo ingon niya na mga kontraktor nga naong pare ay siging pupahayahay diha da kami diri pingit pa mi mo na sige lang gid usa kog baligyag slot, di ko mutabok didto basta dili. Wagi na nako naman ay kwarto dito sa Paris Place, wagi na nako gipadayon og trabaho kay kanang furnace ba kay nga naman mauaw man ko mo puyo dito nya wa pakabayad nako ari lang gyud ko aring karaan. Una sige lang jud kog baligya aning slot og naluoy na mo nako palitin taon mo. Di ba? So atong SBF dag nahalina na ta niabot nag 42,868 ka slots, napay 17,132 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya nani 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sa 295 ang atong 16 slot challenge. Nya ang atong CTU para ni atong itukod og balay, maningkamot ko nga makasugod na kita, makahuman na tag mga balay, bisag usa lang kabuk or duha ba, before my birthday karong November 24. Munang wa ko'y celebration sa akong birthday, kay ang akong celebration mao ang pagtukod sa mga balay nga atong gitarget, mga 61 kabalay atong himuon. Para gyapos una ba? Iya ang atong halin sa CTU niabot nag 38,941 ka slots, naapay 31,059 ka slots na available, tag 100 pesos ra gyud ni. Nya kung anda mo nga motabang sama ani karon nagsigig palit, magsigig tag palit. Ato ning halad ngadto sa Ginoo. Muranig nagpaagas tas atong dugo. Ang ato lang usang ginagmayng bahandi. Matud pang Kristo biyae gina ang tanang bahandi. Unya usas paagis pagbiya itabang gyud sa mga nanginahanglan. Nya nasa ni siya 61 slot challenge, nakadawat na sa tao ang atag 6,100, nakadawat na sa tag 187 ka 61 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Kana bitang na ay mga tao nga muantos ba para aning maong mga buhat, sama na karon ng donate ngadto sa naigo ni aning Christine, daghan kay nang donate sad. Salamat kay ninyo, congratulations mong nang donate, nya padayon mong donate. Naidaghan kayong mga tao nga nagpakabana niini og sa ato mga government officials nga active sa kaayo nga
ni-respond ni ining atong mga panginahanglan. Congratulations. Nya hinaut unta nga ato gyung puy-an ang pagkasumusunod ni Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa ganito atong tubag? Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Sa pagsunod nato sa Ginoo, sa pagbiya nato sa tanang tao ug tanang butang, makakita tag kahayag kay siya man mao'y tinuod gyud nga tuburan o padulngan sa tanan. Nya maluwas pud ta, pero magsigi na lang gid tag higugma sa mga tao o mga butang aning kalibutana, sanglit dili man sila makahatag og tunhay kinabuhi, kangit-ngit og kadautan ang atong sangkuan. Magsige ra gid tag away, magsige ra gid tag sinikmatay hangtod ta mga matay. Mga guba ra gid ning atong kalibutan. Pero kun mo sentro na tas Ginoo, unya sundon taning iyang sugo nga ayaw higugmaa ang imong kaugalingon, ayaw higugmaa kanang imong mga taong gitagad nga murag imong circle of friends and securities, kanang imong mga butang ayaw higugmaa, ipaambit na ngadto sa uban, anha kita kakita og tinuod nga kabag-uhan sa kalibutan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, dili sumusunod ni Kristo. Sige, niya ingna siya, ingna mo promise ko, hutdo na nakong palit ang slat ni Father. Ibaligya na ako akong balay, akong sakyanan, kay paliton ko ng slat ni Father. Niya maingon sa ka, ako sad na ako'y silingan nga way balay, ako tong ipatukod ang iyang balay aron sunod buwan din ato sila maglisod sa ilang higdaanan. Ibaligya ko tong ako refrigerator, katong akong multicab para tukod na ko sa balay aning ako mga silingan nga 40 taong lisura. Pas kang nindota ka, no? Kaning akong kural, ako na ning gubon aron dili makaali sa agianas tubig nga mao tayo hinungdan nga inig uwan, tagatuhod, tagahawak ang tubig sa among silingan kay ari man masango sa akong kural. Ako na ning gubon, nya ako ning ilisan og dagkong culvert aron mulahos na ngadto sa drainage, di nami maglinaw. Nindota na. Isa unya imo mo nang yuta. Biyaan ko ng yuta. Biyaan manggani na ako akong bana o akong asawa, kana na bang yuta para sa Ginoo. Sus, pakpak ang Ginoo ni mo. Yes. Insured na ka, there is langit. No? Muragwa, ipikto. Sige lang. Manindog na ta. Nindog na.